RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Subilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog wala di imong nanay. Laylay sa ka mapinanggaong inahan. Kadtot yan dyan, bakal papay, ili, tulog anay. Bisag unsay mahita po, dili kabiyaan ni nanay, anak. Pasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko, dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa pang Laylay. Haid ka rin magikan. Ayaw. Ayaw! Ah! Ang laylay ni Mila. Ang laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may bawati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila. Tagsulat Marites Parba Albores. Direktor June Caraca Pujanes. Spener Joel Bense. Recording Editor Randy Tayad. Soundman Alduin Nakurda. Dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Nakita ko siya. Oh? Nakita ko siya. Ito lagi ka, kita dito ka. Kita ka niya ganina, pero imong gipatay. No. Dili pa siya patay. I see her. O siya? Kasi may isilihan mong tudlo niya sa kong luyon nyo rito eh. O may tao niya. Itaramang duha din sa imong banyo. Kinsa imong gitudlo. Si Mila. Oh. Ay magsigiyaw-yaw siyang pangalan rito. Kinabatian ko niya sa uban. Ha? Dili pa imong may laing masayon sa imong pagpatay niya. Kintingalig mapanggan ko niya ako. Uban na ba yung mo? Di ko gusto ng priso niyo rito.
Ganun bang atras wag oy. Isan di ka man diha sa tiles. Patungod balik sa shower nyo rito. Ang bida ini uy pagkabis ay maya ini. Pagag sa ilong. Ang pila may noong kong kabasa ini uy. Muna mo kong nagkaligo ini bata uy. Dari. Huwag ka maguna-una og tarong uy. Nagpada ka masams ka init si mo. Imo sing nahinaikan og napatay. Tanawa ka ron. Nasyak tinong ka. Kuman ka makahinuklog sa imong gibuhat. Ya, siga kayo ang imong mata. Nagnganga ka pa. Pero, guwapong yapon ka. Ikaw nakahik. Tiwas yung kaligo nyo rito. Lain-lain ni, uy. Hindi ko nang imong kuhan ba? Baya. Masig mabayo ito niya ko. Sintan awa na. Ang gawas na ko din banyo, uy. Ayaw. Oo, sa maning higuptan may inumong ko na maghugot kayo, ha? Anong higuptan namin ako bukton? Ayaw ko, Biay. Nasya. Oh, isipinaan nyo rito. Kita ramang duha din eh. Si Mila. Nasya. Ha? Yorito, baya, oy. Mabasa ni cellphone ko. Aling kalaki mo. Ay, Yorito. Bidya niya, oy. Yang taon. Ano magani nyo to? Muyatak ni suka na itong nahitabo ninyo sa una. Karoon pa ka. Napatay na ni mo siya. Usa, Porto? Ayaw, magawala ko! Ayaw! Aroy, ako may pagkaikos akong apapangin. Sakit na. Lahat na ni. Ayaw, magawala! Wala ka! Baya, di na ko magpadool. Upalayo na ko di mo. Upalayo ko nyo rin. Nayabang na yun eh. Di kulatan na may loo ko. Di ko singat dili siya pambiyaan. Kuya sigihan ko. Pauwan sa iyang kumo. Baya, naun sa naman yung piskot. Ay. May nahiwi ng kapapangig ko. Ayaw ko biyahin yung ting! Bahala ka niya, oy! Unsa to? Kinsa ka tong misinggit? Ayaw! Si Stanley, tingog sa akong apo. Unsay nahitabo? Nganong misinggit man ang akong apo? Apo ko! Ni Ana si Lola! Naanak ko! Ayaw, Lucy! Ayaw ko biyahin! Jesus, ginoo ko kanimo. Ay, pagkabiis, ay, maya ini. Ningakos ka maglintaw na ako yun ito. Uy, gabol ka lang naman. Kalain, maya ini. Wah, minapat ang imong kuan ako, ang imong kuan ba? Buhi ko yun. Ayaw, Lucy. Marong spilling niya na ano rito. Marong spilling akong pangan. Kumplituhan lang na sa paglito kay... Delikado kay Pasensor na ningakos sa mga kanako. Nasya. Ay, wala lagi nyo rito, uy. Ikaw rin nakakita. Wala lagi Mila. Imposible nang imong ingon, uy. Nakonsensya ka lang kay napatay mo siya. O sa'y buti pa sa buting akong nakita? Uy, hala. Tuwa na. Ni Anas Lula ni mo. Impastay na ron. Uy, naku nyo rito. O sa'y buti pa sa buting akong nakita? Stanley, apo. Nganong nagakos ka ni Osting? Oh, por Diyos, por Santo. Hubo ka. O sa'y buti pa sa buti ini, ha? Ay! Uy, akong apo, Osting. Ay! Baya, gano ako may gihapag kay Baya. Di man ako'y migakos. Ay, Baya, ang imo mga apo. Ay, taon, uy. Ano nang buwi na ko nung, ha? Nabali na mahinoon eh, uy. Ako na may sandaan. Nga di man ako'y nakapatay. Unsa to ako nabati, Osting. Unsa to? Kuan, senyora. Lola,
Oh my God! Oh my God! Santissima! May gakos ka na ako nga hubo, iho! Oh my God! Tabangin ko. Osteng! Padoon! Pagdali! Ngano man, Ang Yura? imong naong ipadoon pa na ako, Osteng! Uy, aguroy. Wahawak magkani siya na ako. Sige na lang. Bahala lang tiguang ako lang ni naginuton. Kini madato na ko ini. Osteng! Onsa ba? Oh, yes, senyora. Ni anang agong naong, Yura, ni. Ipaduol pa na ako ugmayo ni mo. Duol na kayo. Mengon ba kong iduol? Idulit? Ha? Usaw mo ni mo paghawak na ko, kung di ko mudulit ni mo. Unsa? O kinsay nag-ingon nga mo hawak ko ni mo? Imo magkong ipaduol. Ipaduol pa yung kunin mo. Nga, duol naman nung tata. Gusto. Ana. Gusto na. Unsa man? Sayop, day ko na. Gusto na ba ni? Gusto na. Agoy! Nasad. Ganong kitang paros magkunin mo, senyora, kabug. Daya ni mo Kay migakos na ko ang akong apo. Nga hubo. Unya ako na imong tamparuson. Tungod kay dili ko makahimo sa pagdapat sa akong apo. Usa. Mayo. Tabangin ko. Inaas siya. Stanley! Stanley! Osteng ang akong apo. Usay nahitabo sa akong apo. Ganong kalit siyang misinggit. Stanley, apo ko. Senyora. Usay nahitabo. Sutay ko sa tinuod kung dili ka gusto makatilaw na usab, Osteng. Okay raman sab kong utilaw ni mo, senyora. Animal ka. Letsi ka. Dili karon ang higayon sa imong mga tinunto, Osteng. Sultihi ko kung unsay nahitabo sa akong apo kung dili ka buot nga magkamang sa kalisod ang imong kaliwat. Uy, paya, senyora. Buhay ko! Apo ko! Stanley, unsay nahitabo ni mo? Ako sultihi si Lola, ha? Kagahin ni mong kuhaon. Stanley! Naon sa man si senyorito, senyora. Puro magkibira ang iyang naong. Ano ni? Onsa? Apo ko, what happened? Unsay nahitabo sa akong apo, Osteng? Ako nasad. Nagutan na magani ko ni mo. Sorte ko sa tinuod. Karon na. Unsay nahitabo sa akong apo? Nganong naingon na ini si Stanley? Senyora. Masorte ka? O ang imong o? Napatay niya si Mila. Unsa to? Balik mo sa inyong lawak. Wako ka mo ipatawag mga tripida. Oo, senyora. Usting mo sa katong imong giingon. Ayaw pagpataka og tabi kung dili ka gusto nga. Nagsulti ko sa tinuod, senyora. Giubanan ko siya kaganiha dito sa ilang ni Daimila. Magpatungod na yun unta. Sa ilang bahay, magpatungod na yun unta. Pero diyang nakita niya nga milakaw ang irahan ni Mila nga si Mirna. O iyang nasairan nga wa ang bana ni ini. Misaka kiniog. O iya untang pahimos nas Mila. Apan misukol kini. O iya kining nahinaykan og napatay. O pagkahuman iya pagyugihapon kini ipahimos lang. No. Yes, lagi, senyora. Mulay tinuod niya nahita mo. No! Dili kini mahimo. Anahimo na noon. Shut up, Usting. Okay, senyora. Stanley, apo. Apo ko. Dili niluso ang tanan. Sa kanto
anuman, Senyora, ha? Ang napatay na hinuon o ginukos ang sadaan? Sa akin ni Mila. Kay kung wa pa lang unta siya musukol, dili unta siya mahinaykan sa akong apo o mapatay. Uy, Senyora, gano? Usay na ito. Anong kanikin gisakitan o miyangan? Ang akong buhok. Ayaw, pilaha ang akong buhok, apo ko. Sakit. Senyora, wala naman magikusi mo si Senyorito Stanley. Piatras na mahinuon siya. Dili siya mipila sa imong buhok. Kuno, kisang nagpira sa akong buhok. Buhin ako, animal! Sakit! Kay galaan, dapitong kamunamo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ni pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Jewel Bense. Recording editor, Randy Tayad, soundman, Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. Tulagan